Pormal nang giablihan kaganyang buntag ang Mati City Fishport sa pagpanguna ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Nahimutang sa Purok Kalagundian, Barangay Sentral ang pasilidad. Kauban ni Mayor Rabat sila Vice Mayor Lorenzo Leon Rabat, mga opisyal sa lokal nga gobyerno ug ang Philippine Fisheries Development Authority team sa pag-abli sa Fishport Complex. Gisugdan ang konstruksyon sa multi-million nga fishport ni adtong tuig 2021. Ang proyekto may kantidad og 75 million pesos nga gipunduhan sa Philippine Fisheries Development Authority. Samtang laing 150 million pesos ang gitagana alang sa ikaduhang hugna sa konstruksyon sa proyekto. Sa iyang mensahe, gipasalamatan ni Mayor Rabat ang Philippine Fisheries Development Authority ingon man sa uban pang mga opisyal nga nahimong instrumento aron mapunduhan ug matapos ang fishport. So dakong pasalamat nako sa kanila po na nakatulong din sa atin to make our dreams into reality. And now we were talking and sees the potential, sabi nga ni Attorney Glenn, just make sure na lahat magamit itong ating fishport. So we see the potential and then create a demand and a need to expand. Gilauman sa lokal nga gobyerno nga makatubag ang fishport sa mga panginahanglan sa gibanabanang 200 ka mga commercial nga mga barko sa pagpanagat ug makapalambo sa industriya sa pagpanagat dili lang sa Mati City apan lakip na sa mga kasikbit nga lungsod. Gilaumang mukabat sa 4,000 ka toneladang isda ang malikom sa pasilidad matag tuig. Naglawom ang gobyerno nga mukita kini og 5 million pesos kada tuig sa iyang operasyon. Ang fishport magsilbi isip sentro sa sistematikong mga kalihukan sa commercial fishing sa rehiyon ug magsilbi isip terminal point sa pagdiskarga, pagkarga ug pagbaligya sa isda ug uban pa. Nakaangkla ang operasyon sa fishport sa City Ordinance Number 561 Series of 2023 kun City of Mati Fishport Operation and Management Ordinance of 2023 nga nagtakda sa mga guidelines alang sa operasyon ug pagdumala nini inubanan sa gitakdang mga bayronon ug mga penalty. Ang mga barkong panagat sa Mati City nakarehistro sab pinaagi sa Registry System for Basic Sector in Agriculture. Fish are ug boat are ang tugutan nga makagamit sa mga pasilidad ug makadiskarga sa mga isda nga walay bayad. Ang pag-abli sa City of Mati Fishport Complex usa ka timailhan sa pagpaningkamot sa lokal nga gobyerno aron mahingpit ang mga plano, proyekto ug programa alang sa kalambuan sa syudad ug alang sa kaayuhan sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.